Hello, what's up? Good morning. Hello, what's up? Good morning. This is Rutski from Davao Province. And, actually, I'm from Tanbansayan. So, ang atong buhatan karon, mungutahan natin ninyo kung maglakab ako o magsaka. Sa kagahapon nga balita, o kagahapon nga panahon, grabe ang baha. So, kumusta ang inyong kahimtang karon diha? Wala ba kamo manuri o mga butang gamit para sa inyong panginuhian? Kumusta ang inyong kahimtang karon? Nahinaot ko, naluwas ang tanan. Wala lang untay kinabuhi nga naangot. Samtang ako nag-istorya naglakaw, adunay karsada nga akong nilaktawan. Nakita na ako nga ang kadalanan na puno sa kalapukan. So kini karon ang kahimtang sa Mandawi nga napuno sa lapok ang dalan. Labi na katong mga nasa squatter area. So ang pangutana nga maglakaw bata umagsakay. Pero naabot na mahinuon ta sa detalye bahay sa baha. Maura ka to ang problema sa akong mga pangutana na nahimo na noong kong newscaster. Salamat.